Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel, Kin and Kim Burato Vlog. Madyo guys kuya kaning apil ya guys. Madyong buntag ninyong tanan guys. Mas kuya kaning apil na namo na kuya guys. Mga piulingling, si Piulo Pascual man kono si Ja. Ako, limang ko ma. Ikaw si Andrew eh. Agi ikaw si Sangkay. Sanchay kono si Ja guys. Sa karong adlaw guys, amo na ipakita ninyo katong among nangapalit. Dito sa Tagbilaran pangadto namo. Tus Unitap og City Square. Kay tus ay si mo ano kapalit kay di mo ka-afford dito sa mga presyo. Palit ko hindi ato dalan. Oh, palit ko sa kindi sa Tagbilaran. Dara guys, ang katong mga gipang palit na mo gahapon. Kay wa man ko ka video pagkagabi kay ngit-ngit lagi so maazo ron kay adlawan. Dalan ato. Ngihi ko. Dara guys, pakiton mo na mo ron guys sa ilang mga sanina. Mas Gabriel, mas Gabriel diha karara machikiting. Sukod daw puning Gabriel ni sa wala mo ko video. Guys, tanawan ninyo guys. More ka mo mapinalit guys kare dia. Kitaan man siguro dana, parang ipatong ang cellphone kay wala ing patungan diri dia mis taas. Kung di makabuling-buling ilang mga sanina. Okay, agatong unahan siya saman. Inday. Inday kuno guys. Ali dai. Sunod ko. Okay. Kanay kinagambyan ang pagsakiba. Ang Elia na may palit guys ni jadi Pero ako palit day. dress. Tesa wait sa guys. Ilan ang lagi sinday mo? Siyempre. Okay. Patay mo utama? Na guys, kang Elia Kimpot. Yes, ha? Dress. Palit na day. Marong na kay so ni kasal ni tita. So guys, mo ni guys dia. Pag isuon ni Kimpot inig ka kasal ni Tita Flora Menija. Sus ginaganahan sa guys na. Atang isukod. Ha? Atang isukod ni guys. Dara guys, agko ni Kim Kim. Sus to bang. Chut chut chururut chut chut chururut. Grabing chikchihag ang lawagang amay-amay. Uy, sus. Tra tra tra. Siya, da kare pa jang iparis guys kay wa naman jud nila ing nakit andito pa manis ubay. Da kanini og dito pa to sa Tagbilaran so daghan jud untay terno galing ko. Okay ram pud ni. Ang bibi. Na baby. Suot ni pud ni mo. Okay. Suot sa kuno niya guys. Okay. Tita. Ha? Okay, tatay tita. Okay na kuno ni suot na kasal si jan tita. Okay. Tay sukod niya guys. Pakpak. Yehey. Yehey! Sisino ko tabangan. So lihat kayo sa mahagbang agat ang cellphone. Bagak na nang baroy wala tay. Gamitin dali. Dari suot. Okay. Poko. Ha? Poko. Oh. Kitaan ba ninyo? Guys. Poko na ataw. Dali. Tara man isok ko, tara man hukasin ni kuman. Bitikas ko. Wala tayo isira mo ajo. Tam. Vlog sana. Hi. Dana guys. Atras. Dan. Pusing sabi, pusing. Wap. Tara nga pusing. Wap. Libot. Talikod. Wap. Oh shit, tubangan ganun to. Wap. Wap. Atubang nila. Dana guys, Kim. Yehey! Lipay ka? Okay. Duha na kabukang ipalit ni Jag guys. Kay Kiri, ipalit pag ko gingari guys dia. Tapos ang ipalit ang ngari kay isang panglakaw-lakaw ay kay ganahan man isang mga siksi. Ato sang ilis ni Jag guys, lami ba. Dana guys, agi sa choose tabangan gino ko. Kiog. Diba? Aran sa lipaja guys kay duhay isang dress. Char. Sana all. Ipalit ko lang ni guys kay barato raman si Ja. Magpalitan mintras dito sa Tagbilaran. Dali na guys. Char. Ganahan ka be? Ha? Ganahan ka? Mo isa man ka ni ate sa nag-give. Salamat. Thank you te. So ang sunod na tangasok dan si Kuya Gail. Kang Kuya Gail guys mauni di awa. Ayo ni ma. So, Monica Kuya Gail guys. Cheese. Tadan! Nice, mong good si Ja. Monica Kuya Gail guys sa mga pilian.
Aliya, sa isukod ya. Hasay pa sukod niya guys. Kuan ba? Wala may problema nilang mga pantalon kay nana sila yung mga pantalon. Yan pila sapatos, patanawon mo na. Dan nagkakuya gal guys dia. Wow, atubang ya, atubang. Char, ang ngayon ka Kuya Gael guys dia. Sana all. May saman kaya? Murang pulis kuya. Marag pulis kaya. Ngayon sa mo pulis ya. Bitaw. Ang atan ni Kuya magpulis guys. Barbira mo ko. Sa dapay isa guys ang magipalit ni Kuya Gael. Duha ni Iza Habali dia. Kani. Pangsimbahan nila guys kada Domingo. So nana sa ilis-ilis sa ibang mga puwat. Naiilis-ilis na sa kada Domingo guys. So manimbami. Duha ni Iza ha dia. Kaya guys. Sakto naman ni Iza isang supod. Diyan, okay nang imo yan. Nalipay ka ya. Okay. Lipay ka kazo? Minsan man kang ate, nag-give. Salamat. Dan nakagasunod si Kuya Kinkin natin ipakita. Sorry guys, kang Kuya Kinkin, is nana sa isuo kay gisukdan naman si Ja. Kasukdan naman si Jan tita. Florami kay Bible bearer naman si Ja. Ang si Kuya Kinkin, amo pangipalitan si Kuya Kinkin og isang t-shirt. Kay luoy man pun sa wasay bag-ong kuan palit. So mo ang magipalit ni Kuya Kinkin guys di. Basketball man na ma. Tadan. Kare guys di. Unsa? Dapat dia. Tadan. Nandiyan mo na ma. Imo. Tagduha may magipalit nila. Mutra ba dyan? Or isukod kin la. Sukod sang Kuya Kinkin guys. Sakto ra kadzong Kuya Gael guys. Ako pa nagisira daris ibus. Sakto kadyo ni mo ya. Char, sa mo kagwapo. Namang kuya. Ama na gito jo guys kay yung kuan. Matubuan ni Niza. Kang Kuya Kinkin maghapon ni Ugdang. Nagkari di naman ni ka sa udan ni kay badjay maning gamay. Alay kin isuot nang imukin. Mahagbeng ka day. Dara guys kang Kuya Kinkin guys di grabing ka. Yubi, sa mo to kagwapo ka mo Kuya Kinkin. Talikubi. Gwapo si Andrew eh. Sibog sa day mo tanong sa sila. Wow! Kagwapo si Andrew eh. Grabe. Nice Andrew eh. Oy. Nice day. Wow, dapat disukod po rin kinakin. Nice ang mga sanina ni Kinkin. Pati kang Kuya Gael. Pati kang Kim Pot. Nambyo bebe. Wow, grabe kin arang kabyukin. Arang kadzong Kinkin. Sakay kakabaw, mahagbang ka dahas kabaw. Dara guys, yun na. Yan na, nalipay ka kin? Grabe lipay. Ang gamoin sa makas na gibla na. Salamat ka jo ate. Salamat ko ate. Thank you. Thank you. Salamat. Ako baby. So guys, kang Papa Gabriel, mo ni jang gipili. Sabi forgive. To forget. Mo ni jang gipili guys tiya kani. Nga polo shirt. Mo ni jang ganahan nga color. Nice man pud siya. Giduha ni sa kabuok. Duha niya tulong ni Iza. Ya. Wow, nice pud sa color guys. Yung mga pinili. So kita nagsara man makaadto lagi syudad. Kuslan nga diha man tay ipang palit. So kaya may ninghatag na mo in taon upang palit dani guys. Malit sila kay pagsimbahay. Pag nga nila yung gamitin pa na mo karong maabot nga panpuhon. Kaya ba na mo? Dapat guys diya. Kulo. Kami na tos Unitap guys ug sa City Square kay mga bratura makasave jud ta dadto. Papa ma? Pagsimbahay. Bye. Moto idza guys tulo ka buk. Idza naman ang gipang sukod mga sakto ni sa puro. Hey. So guys, lipay jud kaadto mga chikiting. Lipay pud mi kaadto mga ginikanan kay ro lipay sa mga anak. Nalipay ko. Inom sa ko tubig guys kay mo nang harahat ng tingog. Ko tibig. Namo to guys. Nagkadzag lamias pamati. Nang lipay yung tawag ng mga chikiting. Sa sapatos de nila guys. Nila. Mga sapatos ni Kuya Kinkin. Sorry dia.
Ma, ganahan na ba ito sa sapatos, ma? Nice kaso guys ya. Mahal Lami si Ja kay kuan ay di man sa ingag nga katong na ay tingan datong sapatusa nga mahalon. Kay di ni mahalon guys. Mahal. Kay ato laging gitip gi budget ag kwartang hinatag na sa ate. Ate. Nice si Ja. Guma. Ako dia. Kang kuya Gael pod ni. Sapatos. Kang papa. Papa Gabriel lagi sang gipili kini. Ganahan man sa mga ingani, kulura. Ya. Bahay na. Ano mo sang gipili guys, ya. Baratuhon na siya guys. Pero at least matibay na. Kay bawo na mog disan ni dapit na magipalit. Na maka kuan ta bahalag si kanhan basta kay ligon. Mo ni guys. Nga namalit pod sila gani palit pos papagapril guys. Oh. Mga sapatos sa mga bata dito ukay-ukay. Bahala gud og ukay-ukay basta kay mga lagmi pa. Nan sapatos na magaming bazi. Oh, pastilan. Eh guys, ipalit si Gabriel og ukay-ukay di. Yeah, guys. Mga bratohon lang ni Siza, pero at least mga ligon. Malagmi kazo. Kani ka kuya kini. Nina. Magamit man ni kay hapit naman magpis-to-pis dari. Bahay na. Hapit na magpis-to-pis dari. Bahay na. Madyo laman ang tag magpis-to-pis na. Pero naingan lagi to nga magpis-to-pis na hapit. Gamit din lang yung eskwela. Ang bahay na. May dapat kang Kuya Gail. Gabriel. Ang tulad dama. So guys, mo ni ilang mga pinilis ng papa para nilang tulo. And karipod guys. Palit kong t-shirt isa kari. Ayun na. Kari nga t-shirt hang ihatag ni Ay na, ha? ihatag sa tatay kay mama jay nabilin sa mga bata pag adto na magtagbilaran hani ihatag karon taon pumalipay. Ana in taon pa izaha. Ano ba, ma? Lamiin man po si sa color. Oh, lamiin. Nice mo po sa color. Iko pa, ma? Latoy lagi na, ma. Katatay. Ito nang hatag ni Ja. Lipay ka dyan dari sa tatay, guys. Lipay, anak, tatay. Tagkuag-tag kayo na. Okay, sa review dyan si Ja, guys. Pilit tayo. Pilit ayo. Pilit ayo. Parang, ano na. Nakakayaya yun. Nindot si Jag ko, tila. Halipay pa rin naman tatay, kaya mo ba dyan nabilin sa mga bata. Pangadto na magkuhan. Nara yung twinkle-twinkle. Unsa guys, agahe Unsa na ninyo makitan inig kuan na, nagsuot na di sana isukudron. Para mo patanawon, makakita ra mo puhon. Palit kog sanggalak. Sa toy gihatag natin Julie ng sanggatoy. Dan sanggalak. Dara ko ning palit sa Alicia pag kuan na mo. Palit ko dari dia. Bawal ning mazo sa di ba kani kape ni isang kilid guys kay mura magnaipukot. Mura magnaipukot ag kilid na Wa naman hinuko ka pili dito tagbilaran kay nagdali-dali lagi mi kay nangizawat mi makalaag mis maribuhok nan sana bang nawa masang hena-hena pastilan Wa? palit ako dari hapon Balik. Number niya. Ate. Papa, ma? Ayun na, ma? ko mama dapat guys Ayun ni, ma? Ayun ni? na Papa ni? mga sanggalat guys nga mga flower Yapa? yeah Yapa? Yapa? flower mga sanggalat guys ang kay may laing mga kulor na to dyan hay nga replayin kari na lang palit isa ka buo at lagi pang larong lami pa tanawon nga nang bagutanan po na at ang isuo ba panag sa bitaw po Ma, ayun ni? nagkari guys mura garden at ang milahan Uli, ma? Ayun ni? Ayun ni? di na nimo di maarang nimo mura sa kadani kuan na guys mura flower garden nagatang bilahan dani puro man flower so mo na siya guys aghang ni palit. Jadi sa lamon mo patanawon sa dress basta kay makakita ra mo pugin. Aron na po tay excitement char. Aron trailing ba? Char. Hindi taw guys basta kay nalipay ko kaadyo. Ayun. Dining guide na sa pagpalit. Salamat kaadyo te. Salamat.
Wala, ano mo naman gisuot ng sanggalat? Ambi di na marang nimo. Mura nang gagag kurma na ngansa naman na day. Ano naman ang sanggalat na nasa ambi. Buhay na sang. Ambi na sanggalat dali mama. Ambi na dali. Ambi mo po dali na. Hindi na mama. Mawa guys, ang sana na sanggalat gid suot nas kagwang. Ambi na ni mama bi kay pa nang labhan. Hapa man yung panglabahan guys. Hapa rin panglabahan. Ang binadabikihan na labahan bi. Sana ba na? Nagkarihan na ihatag ni tatay. Unza. Malipay yung taon po ang father. Nawa ko man, budget ko. Listen, paglaki ka. Bandi man dyan ka. Na guys, gipalitan po na mas iliyaw ngari. Patatama. Magbasa ko no si Ja. Kanina. Patatama. Ha? Patata. Lagi. Magbasa ko no si Dari guys. Mga magipalitan. Hala, magbasa. Patata. Magbasa ka na. Sunod. Ja. Da guys, mo na rin ang mga pinalitan. Tanan-tanan. Hanggang to na magtagbilaran. Salamat sa kaadyo daris naghatag na mo pangpalit. Kay kaning tanan, mga hinatag ra ni tanan guys. Di jud mi kapalit nga ni ugay ning hatag namo. Kay bawo naman gajud mo. Haba po yung tao lagi ang mga mamisuro nga pa may sweldo. Kag sweldo ni papa napay ang mga patungnan. Guys, lipay jud mi kaadyo, lipay jud ko kaadyo para sa mga anak. Para sa ang mga kuan. Kalipay ka jud daghan, lami aka jud daghan guys nga ni makapalit mi nga ni miskin uwa mi mga kwarta. Tagaan mi nila sa ati. Salamat ka juti. Ay mong gihatag nga pang palit. Kalipay jud. Parang gud ka jud daghang salamat. Thank you so much jud. Tama. Antak Ting-ting. Kontak ting-ting. Pastila mo kontak no kog ting-ting. Da, salamat sa kaadyote sa imong gihatag dari. More blessings pa moabot sa imong kinabuhi ug sa imong tibok pamilya. Da amping kanunay diha sa imong gi trabahoan. Thank you so much. Da ginunay mantigo daning tanan gud mo baos kay sa imong kaadyo diri namo. Sigad na din mantigo mo baos daning tanan sa imong kaadyo namo. Daghan-daghan sa kadtong salamat. Grabe gid ang lipaja guys. Nagdurat ra gud ko kay magkuan dari mamili naman lagi taon may daris mga kuan kay damo lagi mga kwarta nakaratan ko pagkakuan kay diha na may gipadawa parang gudon hang lipansa surprise gid ko lo Ginoo ko Lord thank you jud kaadyo salamat sa kaadyo ti simong gihatag ti parang gudon namang lipansa thank you so much ja bon guys makakita ra mo dato sa hang isuo sa makakita ra mo kun guys so pakuan pa excite. Grabe jud guys, wala ko'y kabutang nga sang kalipay. Ngay nga ni, arang lipadja. Kaya ang mga anak, pirti pang lipadja. Lipadja yung taon pang Gabriel. Lipay gajud ng tanan. Tes tatay, malipay jud sa tatay guys. Kaya day isang sanina. Yeah. Parang gajang lamias at pamati. Salamat sa kaadyo, tisinsungi hatag. Gusto ko magdahom. Thank you sa kaadyo. Thank you sa kaadyo, Lord. Kaya na yung mga taong imong gihimong instrumento arong malipay yung taon ni maadyo. Tabaan ka dyan na rin tukoy guys. Pasensya na mo. Doon na idaw kay kulong bagong hinatag butiron. So guys, moro na among video karong adlaw. Nang ipakita ninyo katong mga pinalit. Di ba dyan ni among puro ra in taon ni mga hinatag. Salamat ka adyo. Lipay dyan ka adyo ng mga anak. Lipay po ka adyo sa Gabriel. Lipay ming tanan. Arong na dyan ka adyo karaghan. Daghan ka dyan salamat kay sa inyong gihatag. Thank you so much. Always amping diha sa imong trabaho. And we love you. We love you so much, te. So guys, moro na mong video karon guys. Bye. Kay taas na ka hong editonon. Bye guys. Bye na nila bibi ko. Dali bibi ko dali. Na guys. Bye guys. Kita-kita ta sa among sunod videos. Bye. Amping mo kanuna. We love you.